Tulo ka semana human paglingkod ni Chief Superintendent Noli Talino, isip Acting Regional Director sa Police Regional Office 7, miabot na kapin sa 32,000 ka mga panimay ang napaubos sa Oplan Tukhang sa Tibok Region 7. Si Chona Carion sa report. Miabot na sa 57,902 ka mga drug user ang misurrender samtang 4,388 ka drug pushers ang mipasalig nga muhunong na sa iligal nga kalihukan. Moabot na usab sa 205 ka mga anti-drug operations ang napahigayon. 332 ka mga tao ang arestado nga gikan sa nagalain-laing probinsya ug dakbayan sa Region 7. Gibanabanang kapin 6 milyones pesos ang shabu nga nasakmit. Miabot na usab sa 38 ka mga drug personalities ang napatay human ika-enkwentro sa kapulisan kay giingong nanukol. Target sa Police Regional Office 7 nga moabot sa 50% ang masikop nga mga drug personalities sa tibuok rehiyon, sud sa 3 ka buwan ug masumpo na kini sud sa 6 ka buwan nga gitagal ni Presidente Rodrigo Duterte. With the support of the different sectors of the region, nakikita ko yung cooperation ng bawat sektor. Kaya natin i-evaluate itong problema nito kahit na hindi nga abutin ng 6 months. Samtang moabot na usab og 16 ka mga drug personalities nga gingong biktima sa vigilante-style killing ang giimbestigahan na karon sa kapulisan gumikan kay illegal ang vigilantism. Chona Carion, Balitang Bisdak.